Ma'am Silawan! Ma'am Silawan! May nagdapis, puso'y kay bilis, parang ayaw nang umalis. Hoy, what's up mga mananap? Lahat ko dito sa Orios. Happy Teachers Day guys sa mga heroes, sa mga teachers. So namin din, pagkipakita naman mga advisors, Ma'am Silawan. Butan siya ng maestro niya. Ma'am, bahala, gate 8 ko ni mo ma'am. Okay ra gihapon to ma'am. Basta, pasar ko ma'am. Nakita namin kang ma'am. Kang ma'am Silawan. Kaya amo siyang ihag. So, balik kami. Bye-bye sa mga jammers. Otro. May mga jammers, nawala si ma'am. Sikat na ang jammers! Jammers na mga fan! Like and subscribe to SPR! At last mga jammers, nakita na ginamo si Ma'am Silawan. Si Ma'am Silawan. Ma'am. Si Ma'am Silawan. Ma'am. Ma'am Silawan. Ma'am, Happy Teachers Day, Ma'am. Happy Teachers Day ka na, Ma'am. Dili. Happy Heroes Day, Ma'am. Ma'am, Happy Heroes Day, Ma'am. Happy Heroes Day, Ma'am. May tawag dito, ma'am. Ma'am, Happy Heroes Day. Salamat. Uy, salipin ko. Ma'am. May nagdapis, puso'y kay bilis, parang ayaw nang umalis, sa tabi mo maganda.